saya nya dako way pati way magpuon nga lutabis kay kadto animal kay kagdako usa man natuo kag mahadlok miyong tugo yawara kinsa. Good morning mga biyeros. Nakasakay na tanong sa ferry pa Siargao. Ulat na lang sa tuwang pag-andar karon. 5:30 ang among biyahe. So medyo gamay pang pasahero. Naka social distancing gapon. Every chair no naa diri duha na lang ang capacity. Usually sa una mapuno man diri moabot og 4 tao, upat. Karon duha na lang, nabawasan. Pero nahulog nga 50% na lang ang masakay. So ulat na lang mi sa mga oras dayon take off na dayon. So mga biyeros, ang ato aday nabayaran day nga ticket dapa no, sa dapa man ang sentro ani sa Siargao Island is 350 plus ang PPA na 10 pesos, so 360 tanan. Fast scrap na siya mga biyeros. So dagan na siya mga 2 hours from Surigao to Dapa. So pinakataas or mas mo taas pang oras depende sa sa sitwasyon sa dagat sa balod. Pero usually daw mga 2 hours gid daw. So kita-kits niya. Mayang hapon no, nakata karon sa Siargao Island. Karon nagpunta na ato sa Singel. So medyo mingaw man. Sa mga alas 3 alas 4 na Singel ko na ng tao. Karon po, medyo lagi ng panahon. Dahil ang kalit na ulan. Many tic-tacs later. Okay guys, namin sa Pungkay View. So na ang Stairway to Heaven. Oh. Para. Paila ra gyud nga wata exercise. Kuya gyud mga bagtak. Nara. I love Pungkay. Pungkay. Oh no. So na mga duyan. Napag gitawag nila spider web. Tara. No. So dire daw ang mga view mga biyaheros kung gusto mo mutanaw og sunset. So kita ninyo mga view sa ubos no.
So mga baheros, mga 5 minutes nga pahulay. So balik na pagmignaog karon. It's almost 5:30 na manggod nga balik pamigda pa. Kay palit pa mi og pagkaon ng panihapon. So stay tuned. Matik na. So panaog na sad. So mas okay ang panaog kaysa pasaka no. J. Okay. Mas okay kayo. Pabor na. Pabor daw sa bagtak. So abi na mo wala na entrance kay oda gabantay. Nares babaw. Mas taas. Sipyat gapon. So barato ra po na entrance no. Naras 30 pesos. Na po yung mga snack dito mapalit. Mga tubig. So bantay-bantay lang pag naog ninyo kay basig masangit mo ba sa kahoy. So anami patag. Okay. Agoy. So enjoy ra, enjoy. Ngit-ngit na pod. Gawas nami. Wala man pod sa highway. Mga 50 kalakang abot sa highway. So relax lang ta. Okay. Ito pa yung merkado. So ako mga kauban din, sila Mototski. Andoy the Great. Nasla Jiralog si Jay. So nga mo ang trip karon. Kilaw dayon mag tuyanan karni. Wala na, musibat na mi. Kaya kaulano na rapod trabaho. So gikan namin merkado, pabalik namin sa Hubang. Okay mga kabiyaheros. Okay, ready na ang panihapon. Ay tayo. Just because you know how I ride. Murag na kaya. Bam na. Day 2. Bang bang bang